iro sa Negros Oriental gihatagan og medalya tungod baka kini sa iyang serbisyo o baka sa iyang heroism kung unsa ang rason atong sayran pinaagi sa report ni Orchids Lapingkaw. Kung loyal manggani ang mga iro, how much more nga gitang mga tao. Maungang gitawag silang man's best friend, gumikan silang gipakita nga pagkamaunungon ingon man paghatag og seguridad kanato. Gani, anay usa ka iro sa Kudkud Elementary School Extension Nagalaw sa Negros Occidental nga nagsilbing bodyguard, security guard ug escort sa mga magtutudlo kay kanunay kining magatud ug musugat kanila. Siya si Janjan, hapit na mag 5 anyos ang edad, half Askal ug half Golden Retriever. Matod sa usa sa mga tagian niini nga si Junjun Kanyada, nga sa tanan nilang binuhi nga mga iro, si Little Janjan ragyod ang muhatud og musugat sa mga magtutudlo. Duha ngadto sa 3 ka tuig na usab siya nga nagserbisyo sanglit duol ra ang ilang panimay sa tunghaan. Iyaha ra gina nga kuan ma'am, kabubuton ma'am kay ang amo ani gi kuan niya. Tudlo ani niya, amo ani siyang training nga dili mangunsa bitaw og mga bata. O gumikan sa loyalty ug pagkabuot ni Janjan, gipasidunggan siya sa tunghaan dungan sa gipahigayong graduation ceremony sa mga tinun-an. Mangyang na award kining gwardya ni siya sa kuan, mga maestra o sa eskwelahan. Hay naman gud nga adlaw ma'am. Ako nagpictures mga students nga ni graduates og ni moving up. Nya wala mi ga-expect ato nga appeal day si Janjan nga tagag award mao to siyang napilan po nako siya di kuan picture. Gani, daghang mga tao ang nagvideo ug nagkuha gulagway gumikan si pinalahi nga pasidungog nga ilang nasaksihan. Dihang gi-upload ni Edgy May Lumawag ang hulagway ni Janjan, dali kining nag-viral sa social media ug nakaanig libuan ka mga likes, shares ug comments. Tong nagplanong mag-ihaw og giro ayaw taw ninyo og dayuna. Kay kani sila naapod sila kasing-kasing. Dako kay ni gamit nato in taon kay o parehas anang nay musulod sa tong balay nga mga kawatan. Kuan kay ni. Mao ni number 1 nga gwardya nato. Oba ni Clans Ngabutin, ako si Orchids Lapingkaw, GMA Regional TV Live.